Unsay kisaw mga siyaw, kumusta inyo mga kasing-kasing diha? Karong adlaw tudluan ta mo unsaon paglayat pareha ni Miguel Gastador aka Cebuano Rocket. Ha? Unsay wa mo kaila? Pagsuroy, kung wa mo kaila, pakit-on ta mo siyang dunk highlights. But before ta mo pakit-on, mananghid sa ako tawagan sa nako siya. Hello Idol Miguel. Good morning. Pwede ra nako ipakita imo mga dunk highlights? Okay ra. Kani magud ako mga viewers, wa magud kaila nimo gud. Okay ra, sige ako ang ipakita nila ha. Nya Idol, familiar kag networking? Ha? Diba? Ngilngig kayo no? Inborn na iyang layat. Pero kani akong itudlo ninyo, ma-develop inyong leaping ability. Dili na kailangan mag-jump soles. Dili na kailangan mag-ankle weights. Dili na kailangan mag-body weights. Ang imo rang gamiton, kani. Niglayat kat pirmi manggod magkinto imong tiil, unya musaka imong bagta ani, unya mo develop pa jud imong balance ani, unya before ka maglayat-layat importante nga magsulog kag supporter kay para pud nay mo support nimo bisag wa kay uyap. Ayi. But before ko magsugod, kids, para ra ni sa mga professional filler, unya sugda na nato. Exercise number 1, pukpok. Exercise number 2, squats. Exercise number 3, skip jumps. Exercise number 4, hop jumps. Exercise number 5, lunges. Dako kayo tog tabang nga exercises kay makapalig-on ug makapakusgan to sa atong legs. Kay in kaso niya ma-fall ka sa usa ka tawo unya dili ka sawon, dali kay ka makabarog og balik. Ha? Unsa? Sample? Automatic. Sumao to mga siaw, nagsakit akong tuhod karon.